Agay, patay. Yo, may gabi sa inyo ang tanan diha mga ga. Gabi na mo ron kay nanuga naman mi. Pero murag hapon pa kay napa may sunset oh. Ito. Bahala na og unsa na karon basta kay alas 6 na sa hapon. Nya karon kay ang ikaduhang adlaw sa ato ang 100 push up a day no. Before ta mag push up, need ta og source of protein no. Kay og wala tay protein nya sige tag exercise mo gamay atong muscle. So dapat natay source of protein. So natay duha ka buk itlog dire. Duha na kabuk kong itlog. Nya nagluto ba jud og duha di upat na kabuk tanan akong itlog. Kay duha ako ning kaunon. Before ta mag-start, mukaon sa ta kay para nice wala tong tiyan nya. Para makabuild tag muscle pinaagi aning protein sa itlog no. Manatag kaon sa itlog mga ga. Ganiha day ni sakit akong ngipon pero may gani kay nawa. Nya akong pamaol sa bukton sakit po kayo pero di na siya rason para dili ta mo padayon no. So to yun yung padayonon kay atom ning isugdan ato ning padayonon. So sugod na ta. Let's go. Okay, one. Wala, patay. Okay, kita eh. Isa. Warm up. Take two. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Patay, di na ko na mahuman ng 100. Sakit mo kayo? Diri. Sakit juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, magnip na kasakit. 2, 3, 4, 5, pwes na. 6, 7, 8, 9, 10, 30. 30 pala mga ga, bro sakit na kayo. Danis pa maol gahapon. Diri sa dughan gani. Sakit yo. Bro, panigamoton ako nga human din ako ning 100 karon. Si kanset mga ga. Okay, 1, 2, 3. Okay. Skat kita. 2, 3, 4, 5. Isa, pwes ko. Barayon ta mga ga kay born fighter ba ta. So fighter jud ta pirmi. 6, 7, 8, 9, 10. Oh, porte. Abot to 100 na ya. Dapat abuton ta ni 100. Dito masiguno na ng negative. Dapat positive na ta. Kaya na to ni. Fighter ta pirmi. Warrior ba ta no? Born warrior, born fighter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50. Kami na lang. Tunga na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 60. Padayo daga. 1, 2. Okay, slide man. 3, 4, 5, 6, 7. Tayo na do. Namulog do. 9. Tapi kung na. Magayo. 10. Woo! 70. Sakit na kung lawas mga ga. Ako gigagula na ni. Dili ang karon. Kay karon murag kaya ko ni humanon. Problema ikaw ugma. Pero aga nang ugma nga problema. Ugma na siya. Ang nunaon to karon ang karon, no? Oyes ko. Kay kapoy man. Siya sa sab nyo. Dahil ito mga ga. 70 na to, 70. Kita na niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10. Oh, 80. Ka 80 habit. Buong laway eh. Ay, gihahak mga ga. Human ako. Pero ako kabantay nga napuno na yung storage akong cellphone. So kutob ra sa 80 ang na-record nga push up na to. Laya mga ga. Abi na ko humana jud ko. Humana jud ko unta pero kay wala man na video. Balik ko na ko no ang 20 last push up. Bahala na. Ug sakit na kay kung abaga basta kay nakita ninyo nga 100 push up gid kay bati kay 80 ra ko to batong video nya. 100 ko 1 mahimot ang bakakon no. Nya di mo ko bakakon. Inana ta ka fighter. Fighter unaw. Taga garabon. Naglison na kayo. Pero okay ra na siya. Kay Bone Warrior man ta. Di ba? Tara yun ta. Mana ginung ko. Nirelax na ko kay para mapahuhay na. Pero saan to man? Wala man siya na-record. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90. 1, Bali lagi na. 2. Eh, bali din eh. Takto mo gud. Oh, bali mo gamot ba? Ito di anak. Oh. Okay, para diri. 3, 4, 5. Eh, 95. 1. Agay, patay. Wala di dito sugid. Pwede mo hangi ako sa inyo ha, mga ga. Kay gani man na jud ko. Basta pamungutan na masong kauban no. Di ba nyo? Dong. Man na ko. Na full storage lang gid na. Di na baka kon bata. Di man makakong bata. Mangka ka daw di. Dili ay. Ah, di lagi. Utan na utan. Katawa ka dol. Kasi bago lang abot amo ng amigo diri, no? Hangyo ko. 5 na lang. 5 na lang last. Kaya murag sakit lagi yung mga bagay gid pero kaya hon tani. Warrior man ta, di ba? So last 5. Inan lang. Kaya murag ganiya sakit man ngayon ni. Sikit kayo. Murag siya diamond no po siya ba no? Dire na lang ta. Please ba to ni? Kaya gani haman na jud ko. For the sake sa ato ang video para sa ebidensya. Akong ibalik kong 20. Di ba nyo? Hindi na makak kay bata pa man na. Go na ikaw. 1, 2, 3, 4, 5. 100. Let's go. Day 2 sa ato ang 100 push up a day challenge mga ga. Dana siya no. Medyo mas kapoy ta karon kay nakabalik man tag 20 ka push up no. Pero okay na siya kay ako basta tong sayop kay wala na gi-check no nga puno na di akong cellphone wala sa ko kabantay kay nag-focus ko sa oras ko pag human ang challenge no kay sakit na akong bukton pero dili na rason sunod din na tamang dinanghag pero sige lang okay na siya ang importante nga human na to challenge karon mo to siya hangtod sa sunod higayon mga ga padayon mo sa pagsuporta no Ganoy TV Anoy out see you.